Hello everyone. It took me a while to post about the psychological perspective since I have some few things that I have to do first. No, so I would like to apologize for that delay of discussions. Let's talk about the psychological perspective in understanding the self. No, naa po di ay say ang mga psychologists on how we can understand ourselves. Of course, psychology is the science that studies systematically the behavioral processes of every individuals and of other animals. So now, it could help us understand ourselves, no? Kaya nga naman, ang psychology man ang magtuon or siya ang gatuon sa kung unsa ang pagbehave or unsay mga actions or performance sa isa ka tawo, unsay mga panghuna-huna, unsa ang bation sa isa ka tawo. So muna ila ang mga studyhan. So of course, naagid tay ma-learn nga lesson ani on how we can understand our self. Gikan sa giun sa pag-function sa atong brains, ang topics about mga neurons dira, mga nerves somewhere here sa atong utok, hangtod sa kanang topics about consciousness, mga memories, reasoning and language, and to the personality and mental health. So everything about human experience class, mao na siya ang mga ginadiscuss or ginastudyhan sa psychology. So, si psychologist nga ginganlan og John Piaget was a Swiss clinical psychologist known for his pioneering work in child development. Okay, so he pioneered the theory of cognitive development. It is about a comprehensive theory about development of human intelligence. So, dira man gyud nato makita no kung giunsa pag accumulate or pagsugod sa knowledge or sa intelligence sa isa ka bata, no? Kana yung dira gyud nato makita nga mo ni ang learning process sa isa ka child or sa bata. Okay? Kay dili man gud automatic nga pag anak nimo mustorya na dayon ka, kasabot na dayon ka sa world. No, it is with due process. So, unsa man ang theory of cognitive development? So, kani siya nga theory class naga-deal with the nature of knowledge itself. Okay? So, it deals with how humans gradually come to acquire, construct, and use knowledge itself. According to Piaget pod, the cognitive development is a progressive reorganization of mental processes resulting from biological maturation and environmental experience. So naanasad ang storya about or the topic about nature and nurture, no? The nature comes from the biological aspect and the nurture comes from the environmental aspect. So diari magikan ang diri mao ni siya ang roots duha ka ugat sa ato ang pag-grow as individuals. Basically, ang biological maturation kinahanglan sakto pagka-develop atong utok so that we can acquire knowledge the way it is. Okay? Because there are some individuals na dili siya fully or biologically mature. That is why naatay mga mental or mga language deficiencies ba ang tawag ana, if I'm not mistaken, kanang na ma-dyslexia, maglisod og basa, maglisod og sulat, maglisod og sabot because the letters and the numbers are like dancing, no? Nga dili gid sila pareha sa normal nga kanang normal kanang usual nga individual like us nga makabasa gid og tarong. So ingon na siya impairment or something problem sa iya ang biological maturation. And also, the environmental experience has a contribution sa pag-gain og knowledge or pag-develop sa knowledge sa bata. Sa unsang paagi man. If ang imo ang environment is a healthy environment, basically, ang makuha nimo ana would be knowledge which are
very accurate, no? Unsa man ang ato ang makita bitaw mo man na ang kopyahon sa bata. So kung makabantay mo, it is very crucial to raise a child or to have a child in your home. Nganuman, kung unsa ang inyong kinaiya nga gina-execute as parents or as family members, maupod na siya class ang i-execute or imimik sa bata. So kung matingala mo, nganong ang bata kay maninghag, nganong isog kaayo ang bata, nganong ang bata prim and proper pud kaayo. That is because ang iyaang mga primary caregivers or ang first environment nga iyaang nga na-expose siya where asa siya mukuha og knowledge niya, mao ang iyaang makita, no? So kung makita niya ang iyang mamagpapa is sigig sininghag, sigig away-away ana, ikapi na siya sa bata. Like ako ang 11-month-old daughter, kapag ka dili jud malikayan class nga, kana bitaw sa puton jud ka kay bisag unsa na mga buot na bisag unsa din kana bitaw stress ka sa work, stress ka sa home, kana bitaw dili man jud perfect ang life, no? Then makaingon ko abira no maana ko din mo ingon na jud siya nga no musuon na siya, no? So I know it's not good, I know very well nga dili gid siya maayo as a parent nga ingon ana. So please, if you have your younger daughter or mga son, mga anak ninyo or bisag mga manghod ninyo, dili na to ipakita sa ila ang attitude nga dili na to gusto mahimong sila, no? So because they are very prone to mimicking, no? Prone kayo sila, I mean they are really mimicking tanang action nimo, tanang buhato nimo, ila gyud nang sunon. So careful kaayo ta sa atong mga actions. Si John Piaget pod also believes that children construct an understanding in the world around them. Ang mga bata class, grabe kaayo na sila maniid, no? Grabe kaayo na sila magbantay. Either they gain knowledge through experience or i-discover nila ang ilaang environment, kung unsa ang ilaang makita di ana. For example, girl, the child or the infant will categorize or label the girl as mama. Okay? So akong mama ingon ani girl. So ang girl mama di ay na. But later on, kung mudako na siya, ay, ang girl nga naay kuyog anak, mauday na ang mama. Okay? So, later on pa jud, so on and so forth, siya rin makadiscover nga na kami di ay mga anak, dayon na ami mga mama. So, ingon ana na ang ilaang discoveries sa ilaang mga mga knowledge nga ilaang ma-learn all throughout nga gadako sila. Sa pag-study ni Piaget sa mga bata or the child development, he developed a 4-stage model of how the mind processes new information encountered. There are 3 basic components to Piaget's cognitive theory, and these are schemas or schemes. The second one is adaptation, and the third one is stages of cognitive development. Okay, let's talk first about schemas. Okay, fun fact, ang plural sa schemes or schemas is schemata. So si schema, mura siya og kana bitong index card sa atong utok. Atong utok has a lot of knowledge and information nga kinahanglan nato i-store. Dayon, mo ang gitawag nga building blocks of knowledge ang schema because siya ang tig-organize. Mura bitaw siya og kana bitaw ang atong brain is one whole nga kanang cabinet. Filer. Napuno siya og mga informations nga daghan kaayo. Dayon si schema, siya ang nagsilbi nga index card, no? Siya ang separator sa tanang knowledge nga numan. Lisod kaayo kung itapok ang tanang knowledge nga wala nakakategorize, maglibog ang brain kung unsay pasabot ani, unsay pasabot ana, so on and so forth. Okay? So, schemes are the mental organizations that individuals use to understand their environments and designate actions. Okay? For example, natay tawag nga schema or scheme
nga gitawag natong script. Okay? Ang example ana is muadto ka sa isa ka restaurant. Mosulod kag restaurant unsay buhaton nimo. Of course, pagsulod sa restaurant, mangayo kag menu, mo-order ka og food, mukaon kag food, mangayo ka sa bill, and then you get out. That is an example of a schema. So, sa sunod nga mosulod ka og mga restaurant, kabalo na ka unsay buhaton. Pag we will talk about eating in a restaurant, automatic na dayon nga si brain muhatag na siya informations nga okay, in a restaurant you are going to ask for a menu, you are going to order, you're going to have your food, and then you pay your bill, and then you get out. Ang schemas class or mga schemes, magkadaghan pud ang ato ang schema sa life. Like kung baby pa ta, when we say mama, kung naatay index card sa atong brain, no, pag mama gani katunang babayi nga sige natong kauban, no, pag maingog putag papa katunang lalaki nga sige natong kuyog matulog, no, that is mama and papa. And as you grow older, mudaghan ang imuang schemes or schemas sa imong brain. Ma-realize nimo nga ang babae nga naay anak tawgon di na siya kasagara og mama, ang lalaki nga naay anak tawgon na siya og papa, so on and so forth. Okay, magkadungag na siya hamtod nga magkadaghan. Kay basically manggod pagbata pa ang isa ka individual, gamay pa na nga knowledge ang pwede niya ma-store or masabtan. That is why bitaw, there are mga psychologists who create a baby language. No, nga naman, dili man sila pwede makalitok sa ato, mama, I want milk. Dili man. So, no, kapag ka-infant, samot na pag dili pa gani kabalo mo storya. So, that is why, gamay pa kayo na ilang mga schemas or ilang mga schemes. So, Didi. Okay, so inana na dayon, no. Ang meaning sa Didi, it could probably mean a bowl of meal or milk or gutom ko, ana, no, Didi. So muna dayon na siya ang ilang mean kay dili pa man sila ka-istorya gyud og pure. So magkadako sila, makaingon na dayon sila, milk, nanay, milk, nanay, Didi. I want Didi. Okay, so maka-sentence na dayon, so on and so forth. So, a while ago, I was just thinking that I will not let my daughter nga magbinata og storya. But I've read an article about the language of babies, bitaw. Naaday siya purpose. Kung muingon ta og mama or papa or Didi, ana, babat, kanabitong binataon pag storya di another siya purpose, because the babies cannot communicate if ang ato ang i-expect sa ilaang nga ilang i-communicate sa ato ay is kani mismo nga atong words. So lisod kaayo. That is why for example, masakitan ta, sakit, maingon man jud tag sakit, no? So sa babies, it's okay that we will say yayay, so that the next time they can communicate sa atua kung unsa ang ilang na feel, because it is very lisod to have a communication with an infant or a toddler, no? Lisod kaayo kapag kadili pa sila makaspeak. That is why we will teach them or kanang tudluan nato sila unsay meaning ani nga mga words. Nanay, mama, tatay, papa are the same. So hinayo nato sila pag-inform ana. And then Didi could probably means food, hunger, or milk. And then the yayay, we could also taught them that when you say yayay, it means maybe they are in pain. So, di man ta kabalo gani, masakitan silang tiyan, unsa baka ilang bation sa ilang lawas. So, if they feel discomfort, they will just say yayay. And automatically, naana dayon tay idea, agoy, something is wrong with my son or something is wrong with my daughter. Ana, na dayon, no? Next, we also have the second basic component of Piaget's cognitive theory, that is the adaptation, or in other words, gitawag pud siya og adjustment to the world. Okay? So this happens through natay gitawag nga assimilation, accommodation,
equilibration. So, ang adaptation class would happen through, first we have assimilation. Okay, so first, let's talk about assimilation. So, ang assimilation class is a process or a way in which you use an existing schema, or you will use your existing index card or knowledge to deal with new object or situation. Kung na may bag-o bang ma-encounter or naibag-ong ma-encounter ang isa ka child, iya da yung gamiton tong iyang mga backup knowledge di ari sa iya ang brain. So for example, ang 2-year-old nga bata nakakita og nang laag sila sa mall sa iyang tatay. So nakakita siya og lalaki nga upaw. And then kulot ang diri sa kilid, no? Naay mga kulot nga hair diri sa kilid. Since wala pa siya ka-encounter ato, but ang igiingon sa bata is, oh look daddy, there's clown. Clown daddy, clown, no? Nganuman, ang iyang existing schema or scheme about a particular person nga upaw and then ay kulot di ari is clown. So, mao nang uba kita siya similar ato. Moingon dayon siya nga, ay, clown daddy, clown. Okay, so nasabtan ang assimilation. Okay, next, we will talk about accommodation. Accommodation is when an existing schema or knowledge does not work and needs to be changed and dealt with a new object or situation. Okay, for example, sa katong nahitabo nga ang bata kita siya og upaw nga lalaki and then kulot og buhok na niingon siya og daddy clown, that's a clown daddy. So ang papa na dayon iya na dayong hatagan og bag-ong scam or schema ang bata and i-explain niya sa bata nga nak, bisan og upaw ang katong tawo and then kulot og buhok, dili man to siya clown. Bisan og pareha silang buhok og naong or porma og facial feature sa clown, dili siya clown. Kay wala man siya nagsuot og kanang funny or katawanan nga costume. Wala may red ang iya ang nose. So, ingon ana, in that sense, the child will be accommodated sa iya ang bag-o nga scheme. So, dito na dayon niya madungagan na dayon ang iyang definition sa clown, which is, ang clown di ay kay katura di ay upaw nga kulot na magsuot og funny nga costume, dili di ay tanang upaw na kulot clown. Another process also of adaptation is through equilibration. So unsa man na siya? It is the force which moves the development along, and Piaget believed that cognitive development did not progress at steady rate but rather in leaps and bounds. So unsa man ni? Kapag ang accommodation or new information and explanation nga gihatag ni tatay wala na sabtan ni baby tungod sa assimilation in which the new scam nga ning sulod sa iya dira maglibog ang bata, dili niya no daddy, the clown is upaw and kulot ang hair, and nganong dili man siya clown, nga ang clown upaw man and kulot nga hair. So muna siya ang assimilation nga process, and then ibalik na po dayon sa papa ang gitawag nga accommodation. I-explain sa papa, dili manak kay kuan man kanang basta dili gani mag-red ang nose, then upaw, then wala nag funny costume, dili na siya clown. Dayon maglibog ang bata. That is the equilibration. Mura bag dili siya kadawat sa bag-ong information, di ba? Makasulay taan na ay kanang mga babies or mga toddlers nga daghan kayo questions, and then maglisod pa sila ba og adjust or adapt sa bag-ong nga scheme. So that is why ibalik lang gyud nimo siya assimilate and then i-accommodate nimo until such time ang bag-ong information masabtan na niya internally. Basta dili funny og costume, bisan og bald and then curly ang hair, dili na siya clown. Bisan pa og funny iyang naong, dili na siya clown.
Okay, so inana na dayon, matiman-an na dayon na siya sa bata or sa babies. Until such time, magkadako ta, magkadaghan na dayon ato ang mga ma-learn. Okay, so, in the next video, since taas kayong psychological self, we will talk about the stages of cognitive development. Katong 4 stages. The sensory motor, pre-operational, concrete operations, and the formal operations. So, stay tuned lang yun mo class ha. Bahala og kanang ma-late gamay si mama ning kamot gyud gihapon ko sa inyo og kanang send or upload og mga virtual discussion. So, I hope naara gyud mo'y nasabtano bisan og gamay sa atong discussions for this day. Salamat kaayo sa kanang mga nag-subscribe. Nalingaw ko sa inyong mga comments. Thank you kaayo na kay na-appreciate ninyo ang akong effort. And for those who were saying magtagalog ko kay para masabtan na sorry jud kay na balig 250 ra akong Tagalog then lisod kaayo taas ang video daghan ko gi-explain and then ay makastorya ko English kaya nato na pero kuan man good sometimes I want to emphasize certain points. That is why I have to talk Bisaya kay lahi og dulot kung explain nimo ang isa ka butang in Bisaya kaysa in English nato kaya man nato abi pa lang weak. Okay, so no, I hope you enjoy our virtual discussions and most especially class, I hope na aragid mo nakatunan sa ato ang klase, no? I hope na amoy na learn sa understanding the self and nga kuan bisan pa og online lang ta karon bisan og wala tay face to face class. I hope nga dili mawala ang pinaka-importante sa pagskwela. It is the knowledge or the lessons that you learn outside the book, no? Dili lang kay ang mga skema-skema, dili lang ang mga philosophers atong matiman-an, but basically the lessons and the very important lessons nga i-apply ninyo or nato sa ato ang kinabuhi bisan og wala na ang UTS, wala na yung understanding the self. I hope nga naalang gihapon mo'y i-practice nga na-learn ninyo sa ato ang klase, no? Thank you so much and have a nice day. Bye-bye!